Mani akong ganahan, kanang nahinluan ang palibot ba? O, hinluan pa yun akong motor. Mayo-mayo ng igagaw, gipasulod pa yun akong mga pet, o. Akong iring paborito kayo. Ning. Ito yung sa... Ano, doon ako sa likod, Biyog. Naglungag na ba to? Ganda. Oh, maayo. Very good. Murag nakat-on na yung trabaho akong igagaw. Dili na sa kanang tapulan na pagkatao. Nanay inisyatiba bata ba? Muna akong ganahan diri sa balay, pero... Imsa, asa ka turon? Gaw! Siya, rog di mo bilid si Agaw diri. Abot ako sa karsada o panilig. Yaga ni kayo kasabaan pa ko niya kay wa ko ni trabaho dito ah. Gaw! Gaw. Nabuang na mga gaw, naabot na mga panilig di ah! Di sa ragod diri ah! Daot na mga bata, public road, di man mo gisiligan. Bagay no, para atsyok kayo gaw ba? Bro, kaman gaw. Nabuang naman ka, kusog na kay ka manghinlo sa palibot, imong kagalingon, ana naman imo nahinluan. Bawo makakaginatay, buhanga ka? Ligo-ligo, pulgaw! Ha? Kasi ligo gaw nga, wala man ilabot si mong sugo gaw. Na, naunsa nga proper hygiene na nimo na gaw, initiative na nimo na maligo. Na, kailangan din maligo gaw. Buang nga, wala man ko kabaluan na gaw. Yatay ka no sa man dahil last ligo nimo. Katong niyaging simana pa. Na, bantog ra manumbag na ng baho nimo, napay ulo nimo, gani wala pa na nihimo kukwa. Pero nga no, dili makamaligo tagadlaw gaw. Alangan gaw, kisa may ganahan maligo adlaw, isa rin mong brief. Nya katong ngaging simana, nakaligo lagi ka. Oh, ako na tong gibaligaw, side A, side B ba? Naunsa kita lumtom lam tingnan ang brief nimo. Pero mulakaw ko karon na palitan ti kag brief. Ay, gana gaw, makaligo lagi ko adlaw-adlaw. Kanang Carter palita gaw ha. Say Carter na mili pa kag brand palitan at tika sa kay hukay ka ng 3-5. Oh, grabe po na gaw. Basta ang importante na kay masuot. Nya pasin ako gawa. Sige, kay magtiwas kong silig diri. Buang naman ka. Doon, si Agawa, ano nalipay, naabot, nagay ko sa karsada panilig. Ay, tama din, bayad din sa arawan. Gaw, ali sa ragod gaw. Ah, Ali, ragod gaw. Ali, ragod, ali. hanggang gaw. Kanang, ay mulakaw man ko. Kaya ibili na ako ng notebook. Kanang notebook, na di ang bayad sa arawan na. Ah, bayad sa Oh, arawan. para kay inchik na. Ah, para- Imani ha, Oh. inchik. Ato, tarihan niya. O, matura to diri, basta si inchik to. Sige, sige gaw. Bayad sa arawan to. Nara ni mo niya gibatang? Nara na sa notebook. Sige na, pasin ako. Sige. Maligo pa ko. Sigaw. Yati, lain nag-arawan diri, intik dito sa mga turbo man. Ayo, kong hebat toy. Ayo, Pas-pas na kayo may makachat-chat sa akong single mom nga si kachat. ayo. Dan ngayon. Musik si intik na ni ba? Tingin ni Agaw. Ayo, ayo. Hoy, hoy. Konnichiwa. Sayonara. Kuchi, kuchi, kuchi. Sayonara. Nabuang naman siguro ka. Ah, ako inchik ha. Ningil imuha arawan ha. Itong arawan sa igagaw. Oo, Matay, di man yung intik ni pormahan eh. Sure, jud ka ikaw ang intik. ako lagi inchik. Matay, ni pormahan na. Di man na pang intik na. Inchik niyo. Oh, inchik di ba? Inchik. Binaw, tanggala dahil mong kala kung intik ba ka. Ah, ikaw duda yun sa ako ba? Binaw, tanggala. Ah, inchik di ba? Ah, intik yun eh, kay pikot magmata. Ah, sure, jud ka ha nga, ikaw si intik ha. Pak! Kay patay ko sa mga gagawa ni, gibinlan na ba kuha ni? O, dala o. Matay nang yung agaw ni Marjun ba? Makigilo. Nati. Bahala na basta kayo. Makuha lang ako ng kwarta. Sama na sa kwarta. Singil ako ha. Singil. Lah, asa mo gibutan niya? Go. Ano? Ay, dara. O, dara, bayad. Sik. Bayad na na ha? Oh, salamat ha. Oh. Salamat. Inay mo. Agaw ha. Bayad na ha. Okay na. Ata. Tayo pa ha. Ano man? Ra. Ah, saan man eh? Imo na. Jis ha. Jis? Oh, Jis. Saan mo na ko ni? Palit tawas ni mo ha. Tawas? Tawas. Bawa kayo. Yati, butaan na si Inchi kay gitagaan kung pangpalit og tawas. Check, salamat, check. Balik-balik ha. Ate, unsa nang orasa wa pa jud ko gisipot sa bakla. Laki na punto ba? Nanaki na punto ba? Hotel jud yung baklaan eh. Pero tinarbayan akong gutuma na katilaw jud ni sa kuha ba? Murag wala na jud ko inuchoy sa ani ba? Kundi magpabaga lang jud ko dito ila Marjong kay perti naman yung gutuma.
Murag di man jud to sila mahutdag pagkaon dito aba. Tuon na lang ako sa pare. Lah, murag gikasabaan naman pud ni Marjon niyang igagaw. Pasi nakasala na pud ni. Maminaw ko bi. Kanang notebook na di abaya sa arawan na. Arawan ni bayad kay Enchik. Tangaon ba niyang gagaw? Nakiplano. Nakiplano. Enchik na ya. Kiniron, makakaon na jugog itulyo ka na niron. Dali na juga ito malipat ang igagaw ni Marjong ba? Taga probinsya manggod.